Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Insulto ko skibuhat ni Tan siyang inahan ni Corina nga rin ako, Apiot. Na-insulto ko! Uda no, sala mi buhato na ni Donggrege. Sala mi buhato no. Mahayan ni Tan siyang kinayang gibuhat, Apiot. Mahayan niya kini! Donggrege oy. Na, kamumpo yung tangtan siyang ini ba? Lahi na ba ni mo na yung masuko Donggrege oy. Mupula ra ba ang tapay ani? Na, pagka umantika ang eksabitsi. Salapit man ko ito. Umantika ang ekabitsi yun ng tansiyang ani ba? Pero, sana may bot ipaibot ni Donggrege sa iyang giingon nga. Mahayan siya ng tansiyang, mahayan ng tansiyang niyang gibuhat. Sala ang dagway. Wa ko masayod kung unsay gipanagsultihan nila ni Mama Tansyang ug ni Tito Greg ninyo, Dodot. Miles. Masig giaway ni Lula si Tito Kreki. Mautong nalain. Teka lang, Judy Smiles, ay taka lang. Basin ragani. Ilan ba? Basin Kay- ragani. Pala, away din na si Lula Tansanday. Usap pa, si Lula, nangaway ni Tito Grige. Nye, Bitaw no. Na. pitaw no. Gusto na mo, ana. Manihapon na ta. Kaya ron tabangan ko nimo og pamilo sa mga linabhan, Miles. Kunya ikaw, Dodot, mo'y mo hinay-hinay og paniras sa tindahan. Di man tingali husto ang gibuhat ni Mama Tansya nga ni Kreki. Nga iyang gipauran nga dili na gyud siya magsigig anhi sa amo. Kana tungod kay dako kayo siyang natabang dili lang ni Francine. Ug lakip na namo mismo dinhi. Pero dako kinig gikatabang nga malikayan ako siya. Kay matiktan ako. Nga kanhi di gyud ko ganahan niya. Apan karon ingon sa nga hinay-hinay nang nagkaduo lang akong pagpati ngadto niya. Ug dili kini ang ngayon nga magpadayon. Dili gyud. Naunsam ko. Pasado alas 11 na sa kagabion, pero wa pag ko batiag duka. Kaya wa gyud bawa sa akong hunahuna si Rian. Diyos ko. Wa na ko makasabot sa akong gibati. Batiun ako og kalipay kung makita siya. Dili ko ang imo bati og ingon ini. Dili ko pot makasa. Dili gyud. Riyan na lang ko nang itawag na ako. Or kung dili ka ganahan. Or unsay imong reason. Just call me Miss Rian na lang. Sama sa pagtawag sa uban ako din sa company. Kay kung dili ka, magmahay ka cute, Sir Franz. Magmahay ka cute. Ingon sa mabati ko pa ang iyang nindot na tingog. Ug mahulagway pa sa akong huna-huna.
ang iyong matahong mga panakway. Dili. Dili. Okay, kung bisan unsa imong itawag nako, ma'am. Aw, miss. Pwede ra parehas sa itawag sa taga-amo nako. Francine. Francine? Maraglain man. Lain? Mo man itawag sa taga-amo nako. Francine. France lang, uy. Francine, kung tuwa ka sa inyo, sa probinsya, niya ka man sa syudad. France lang. Kadili tinigo ang paminaon. Tiniguang naman gud ko. Hindi naman na ikalimod. Okay ra gyud nga Francine. Niya, kadili man kumusugot. Um, Okay, tingali para nimo. Pero para nako, dili man okay. Dili ko ganahan nga tawagon kanila dinhi og Francine. Mao kani nga ako'y nagsulti sa mga trabahante dinhi nga matawag nimo og Sir Franz instead nga Francine. Line leader ka good. Og gisalikan ka sab sa manager. Ginoo. Ginoo, hatagi ko kaligon maluoy ka. Hatagi ko kaligon nga mapakigbatukan ko kining pagbatia. Hatagi ko kaligon. Mas mayong anilang ko din mo agi. Bala nog kinahanglan pa kong mutuyog aron nga moabot sa among linya. Ang ako nga makalikay lang ko nga maagi dapit sa Human Resource Department. Aron nga dili makakita si Rian ako. O di sab ko makakita niya. Ay, Ginoo. Morning, Sir Franz. Good morning. Mapay pag-abot ni mo, sir. Oo, mao pa. Nialagi ka agi din sa pika, sir. Tuyok ko naman din paingon sa inyong linya. Kuan. Kuan, may hapiton ko diha sa packing and loading area. Mao ba day? Naka-log-in na ka, sir. Ha? Pastilan, tuod. Uwa pa. Agi lang ko, ha? Sige, sir. Sige, sir. Ay, pastilan. Nalimot ikog log-in sa biometrics. Ay. Good morning, Mr. Rian. Good morning, Miss Rian. Good morning. Good morning. Ginoo ko. Si Rian? Siya kanyang ako ikasukat. Diyos ko. Imbis ka bulikay ko nga makagi sa HR department. Aron dili niya makita. Siya na hinuon ang ako ikasugat din eh. Good morning, Sir Franz. Good morning, Miss Rian. Excuse me, Sir Franz. Kadiyot sa. Ha? Mao ba'y pag-abot nimo dili ba? Awan. Oh. Dinhi ka man agi. Kuan, may tuyo ko sa packing and loading area. Mao di ay nga hawa ko makakita nimo nga miagi sa HR. Kay rounds ka no? Kuan, kining... Nakalagin ka na? Wa pa? Uy, hala. Few minutes na lang, malate ka na. Bitaw, nalimot ko login. Na, lagin sa dito. Excuse me. Nalimot siya lagin. Or gituyo niya nga dinhi siya mo agi. Aron dili maagi sa HR department. Dili si Miss Rian sa tungong linya, sir. Sa ikiyang ngita mo. Nabala ka nga, maliit ka, Sir Franz. Mau ba? Grabe ang concern, Miss Rian mo sa da. Ay, Pa. Ay, Sir, sir. Rian. Sir, sir. Ay,
Trabaho na ta, Jake. Ako? Oh, sir. Sige kay muadto pa ko speakers. Ginoo ko. Nagsusi gid siya nako dinhi sa among linya. May nag-message. Oh, tawag di eh. Oh, si Corina. Time na rabata. Hello, Day Corin? Hello, Pa Francing! Ako ni Pa, si Miles. Oh, Miles. Ikaw din eh, nak. Kumusta naman mo diha sa ato, nak? Okay ra pa. Ikaw? Ako? Okay naman ko dire, kaluoy sa Ginoo. I miss you, Pa. Gimingaw na kaayo ko nimo. Ikaw gyud, nak. Ikaw gyud. Ingon man sab ko. Gimingaw na sab kay ko diha ninyo. Pwede mauli na ka diri sa ato, Pa. Pwede? Miles. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!